Yan nata karon sa Mecca. Muna ang clock tower. Naman mi nagstay sa Marriott, so Umar Jabal Marriott, Jabal Umar Marriott. So layo ay siya, dili siya malakaw. Pwede malakaw pero layo. So nasa lay shuttle bus every 10 minutes. Anya i-drop by kanila diha. Kani siya diha sa may ibabaw ana ground floor ato. Drop by ka diha. Yeah. Na elevator to take you there is a haram. Dayon magsugod og umrah na diha kamusulod sugod diha ang umrah ya. Kumusulod ka dito mo na diha imong makita ang Kaaba nya. Magsugod ay kag tawaf. So this is like we're going inside the mosque and get footage of the Kaaba. Ako siya gate 84. Na. Oh, dagan kay tao. Dagan ka yung construction Bragmon taas kay kaglaktan kay look. Dagan ka enclosure, dagang development. So naglakaw lang ko padong na makita ta sa Kaaba. Nay mga sign man ni sulod ako sa gate 84. Follow the sign, follow the flow of the people.
Tanaw na to. Dagan kay construction. This one is the Safa and Marwa. This one it says tumatap ground floor pero close. So padayon patagtuyo kanto na opening. Open na sila dere. Dinagan na yung mga tao. There's the Kaaba. Mungkay takakita. So we're still staying here. Hindi ka human ra sala, pwede na mo tawa mo na ta sa ground floor. Tanaw na to makanaog ta ni. Sabi dito.